Kembali nama pertemuan saya. Iya, saya gestor terus ya. Pala masuk, di sini malah soitin plat sampai di dokter. Ang masomba na panontalon dito na siya mamani masomba. Agrogap na siya somba na siya magdandong. Asila pagpasimasik kita pintasoy ng tabot. Ay pasita na siya mo sa sunay na harito ang tabot. Harito yun ni alat sa'yo ng matulang orang tuwang. Togo na siya sampai tulungan. Tunggu Pak. Penonton lagi ya. Tenang mah. Masuk bahan loma. Baru di loma ini. Ya, senang pas nari. Sumpah tonton Mas Yami. Tahu di laut sana, Nina. Ya, para sabi ng magsoba na siya. Yung magsoba. Buka na sila tumak. Buka. Wala po na siya. Masih tapay sila yan. Bakit na siya. Sampai tuluwali. Pa. Ay, matawang palas ko ito na siya. Buka ito lang. Sampai mataluan-iwan mo bago. Yan lang kagan mo Onma. Yeah. Sali-lali. Iya, lapit ang boy ni Miko Lamon. Saan na rin? Baik na siya. Oh, mamalas iuray. Berapit ko lang mangindo ng bahay. Tapa na paswaswa. Iwan na siya. Pos, mauro na siya. Atos ka. Kala na siya. On pa din pansopa ni Mori na siya. Blanjar. On pe, abit na siya mawani. Mas naman pa na bolang na siya mo. Yeah. Kali ko yung parang musik na rin.